Kita ka? Wala magtuwang uban nga mag-live ko. Mabungahong adlaw mga igsoon ining teknaa, wala pa ta kauli og buhol. So naka-una-una ko nga mag-live lang ta kaya mong check out diri around 12 pa man. No karong alas 12. So narita sa Bayfront Hotel diri sa Cebu no. Kauban ining ako ang mga kauban sa akong pamilya. Gi-invite ta diri igsoon og kasal, gipa-witness ta og kasal sa usa sa atong followers nga na blessed ani nga page igsoon nga. Last night daghan man kay sila nga followers na to ba. So dito daghan kay sila nya na bless sila ba nakita sa sila nako. Salamat sa Ginoo nga gihimo sa kong instrumento sa Ginoo nga mamuhat ang Ginoo silang kinabuhi. No himaya sa Ginoo ng tanan. So mao na nga this morning naka-decide ko nga mag-live kay gahapon naging adlaw pa wala kay ko kay live no. Wala ko nag-live kay busy. Unya ako ning ipahimuslan nga opportunity igsoon. So naputay lang kauban rin darawon tago. Gitarista na to, church si Ezra. So again mabungahong kabuntagon unya hopefully makauli ni karon kay ingon sila gahapon gi-cancel daw ang biyahe. No, so ako sa ning i-share igsoon ang live na to kamo sa diha. Pwede ninyo i-mention yung mga higala, inyong mga friends and loved ones in the comment section and pwede na mo mag-type igsoon at followers at highlights at everyone. So, ako sa i-share igsoon. Atong ipakatag ang pulong sa Ginoo nining kagabion. Ang uban wala na silang tuo mag-live ko karon. Nauna lang kusog mo kay wifi dire, mag-live ta. No? So, again, akong gipasalamatan ang Ginoo ani nga talagsaon ra sa ning opportunity mga igsoon. Actually dili mi kaila sa gikasal. Usa lang sila ka mga avid followers nato no. Yang asawa, yang pamilya sa diay no. Yang papa nagkastorya mi last night nga na bless siya kay na daw mga time nga magtan-aw siya sa video nato dire, maghilak daw siya. So akong gipasalamatan ang Ginoo. Nga man ko gabi gapon daga nagpa-picture bakit sa man sila mga followers dahil so salamat sa Ginoo igsoon bisan na yung mga tao nga dili mo angay aning mga pangginoo nga mga post pangginoo nato nga mga mensahe or kaning live nato na mag-bash nato but akong nakita na obserbaran nga daghan jung mas daghan ang na-bless no mas daghan ang napanalanginan og ilang mga kinabuhi na bag-o ba gibag-o sa Ginoo. Amen. So again, nami sa Cebu karon, matingamo sa posisyon namo nami dire. Ang asawa kay naligo jud to. Sulod sa kwan. So thank you mga subscribers, followers, and of course mga new followers, welcome kay morning nga page no. Kunya kuan day ako ding i-dito nang kuan sa na YouTube channel na to bitaw. Ang uban wala kay balo nga naa tay YouTube channel mga igsoon. So akong i-insert ang link sa kadiyot no before we start. Tungod magunis daghang nag-request ba nga punta na atay kuan lagi YouTube channel. So ako ani siyang create igsoon para sa kay mayaan sa Ginoo. Shout out 68 viewers ta this time.
So kuha sa ning i-insert ang caption sa caption igsoon ang atong ag-link sa YouTube channel aron ang uban nga wala pa kabalo pwede mo diri magkuan. So ako sang ano. Wait sa kadiyot. Okay? So okay na. O akong i-shout out ang almost 151,000 followers of Mabungahong Kristohanon. So thank you kayo mga igsoon sa inyong pagsunod kanunay. No? So alang ginis kamiyaan sa Ginoo. So nalipay siguro gahapon kay nakita mi sa mong brad nga akong i-shout out karon no ang Kanipaan Puok Talisay ako mga brad nga mga kriminal nga gikan sa prisuhan nga nabag-o na niya. Ang uban nahimo ng pastor lagad sa Ginoo paggamit sa Ginoo. So ako nilang gidalhag kalamay gahapon igsoon gisugat ko diri sa SM nga naman ko diri duol raman diri sa amuang nga gistayhan sa Bayfront Hotel ang SM. So makalipay igsoon makakita bitaw ka mga kabalhibo nimo mga kriminal pud ba unya gibag-o sa Ginoo nagpagamit sa Ginoo no. So ang i-shout out karon ang Living Water Christian Fellowship nga naa sa Kanipaan Puok Talisay no. Salamat kayo sa kanunay nga pagampo sa dani nga ministry sa suporta no. Dili sa financial pero sa prayer grabe ka nindot na nga suporta igsoon no. Mga brad ako da long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo. So let's start. Anyway, shout outs tanang mga tanan Luzon, Visayas, Mindanao, mga OFW, mga SIMA, naka-permanent residents na diha, mga kapulisan, mga amigo na ko mga kapulisan, di na mo panganlan, kay daghan kayo mo, mga amigo na ko mga hepe, Campus Menia Cebu, I'm here in Cebu. I only shout out ang Campus Menia Cebu, Tagbilaran City, Bohol, Barracks, no? Tanan-tanan nga mga higala na uduol sa dughan nga mga kapulisan, mayong pagpaminaw, o mayong pagtanaw, mga piniriso, no? Cebu City Jail, no? Nay nag-message na ko yesterday nga, Pastor, dili ka musod sa Cebu City Jail sa kalunasan. So akong gignan akong brad nga gipaabot daw ko lagi nila dito. Akong gignan nga Monday man ang schedule gyud nila ni namang ko'y nahog og team diri igsoon. Itong mga brad na ko from Living Water Christian Fellowship na taga naa sa ilang church sa Kanipaan Puok Talisay, mao na ang nahugog team nako na musulod sa prisuhan. Ila kong gi-appeal ba niya ang ilang schedule kay Monday man niya yesterday Friday, so dili pwede. Usa ka adlaw makasulod ra ko niya uban sa tabang sa Ginoo. Amen. So before we start, let's pray. So atong magampo ta. Father in heaven, thank you Lord sa oportunidad nga imong tugot Lord God. Ining taknas kabuntagon, kaliwala sa kabisi, but still imong gitagaag opportunity nga ikaw among isgutan, ikaw ang among pamalandungan ang imong mga balaang pulong karon Lord. And I pray Lord God to all of the viewers right now nga ikaw mamuhat Ginoo imong andamon imong kasing-kasing limpyuhin imo aming takos imo aming angayan Ginoo nga mamati sa imong pulong. And I pray Lord nga imong tagaan kasing-kasing nga limpyo, andam, takos kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon o glabaw sa ng willing musunod kanimo. And I pray Lord God kaalam nga langit nung this morning we welcome you Holy Spirit imong balaang presensya Ginoo among gi-welcome aning dapita sa tanan Ginoo ani nga pagabuhaton namo. We invite your presence mamuhat ka Ginoo tanang makadungog makakita ani ipabati imong gahom imong presensya ipabati Lord ang lihok sa Espiritu Santo. Salamat daan sa kadaugan wala mi gipataas nga relihiyon kundi ikaw lamang ang ngalan lamang ni Kristo Jesus among gipataas karon. So Lord God, thank you for the victory ang nabiling panahon na mong itugyan kanimo. Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done in Jesus' name. Amen. Praise God. So, salamat sa Ginoo. Again, awa ko mag-expect na makalive karon igsoon kay naman mi dire sa Cebu, no? And then, wala ka sa balay. Okay na sa balay kay automatic man ta dito. Salamat sa Ginoo kay okay man ba yun, Wi-Fi. So, mo nag-ingon nga every opportunity, basta na ay opportunity nga makashare sa pulong sa Ginoo. Ato ginang i-grab nga opportunity para sa kinayaan sa Ginoo. Amen. So, ito basahon ni mga igsoon natong teksto karon this morning. Mubo lang siguro ni. Okay. Salmo no.
Propeta Isaias. Ingon si Propeta Isaias, gipainumduman ta igsoon. Actually, I believe ako na ni siyang na-share mga taon na siguro. Gusto nang balikon ba? Again and again, nga pahinumduman ta. Nga na, if ever naata sa mga lisod nga kahimtang, naata sa mga krisis, pagsulay, unsa may mga problema nga atong giatubang igsoon, atong kuptan nga saad, atong timan-an nga saad igsoon, kay saad ni Ginoo, dili ni saad sa tao. Nuwan saad ni sa Ginoo igsoon, basta ang Ginoo musulti matuman. Amen. So ako lang ning i-remind atong tanan, no, nining kabuntagon ang giingon sa alagad sa Ginoo nga si Propeta Isaias sa Isaias 41:10, di ba? Memorize na to ni. Even may one of my favorite verse ni. Isaias kapitulo 41 bersikulo 10, ayaw kamo kahadlok kay mag-uban ako kanimo. Ayaw kabalaka kay ako mao ang imong Dios. Lig-onon og tabaangan ko ikaw, panalipdan og luwason. Again, ayaw kahadlok kay mag-uban ako kanimo. Ayaw kabalaka kay ako mao ang imong Dios. Lig-onon og tabangan ko ikaw, panalipdan og luwason. Ang Diyos magapanalangin sa iyang pulong. So, actually mga igsoon, kani siyang verse, mensahe, gi-address ni Lord ngadto sa mga katawhan niya through prophet Isaiah. Unya, ang Diyos sa mga Israelita, igsoon, ang Diyos ni Isaias, mausad atong Diyos. And listen sa iyang promise, igsoon, no? Iyang saad, igsoon, maon, di tangay mahadlok kay ubanan daw taniya, no? So, unsa may ang atong masugatan kada adlaw, igsoon? Unsa may atong masinati, unsa may mga hagit nga ato ang di man nakalikayan, labi na natas Ginoo mga igsoon, normal ra gini. Normal ra ning mga hagit, mga pagsulay, kasakit, tanan-tanan, mga kawaladon. No, makasinati ta og mga challenge every day. Kay matod pa ni Jesus, every day natay cross nga pas-anon, matag adlaw. Walay adlaw nga dili ta sulayan. Walay adlaw nga walay challenge igsoon atong masugatan. Ang uban lang tungod kay mature na ta spiritually. Mura bitaw og sanay na ta. Sanay na ta, mura gididma lang natong mga hagit kay kagwanta na bitaw ta, pero ang tinuod mao ni every day, ang gingon ni Jesus, matag adlaw kinahanglan mo pasan ta sa tong cross. No? So unsa may itong crosses karon igsoon to all of the viewers? Unsa may cross nimo imong pamilya? Imuha bang bana, asawa, imuha bang anak, no, ginikanan, unsa may cross nimo? Imong utang ba nga dako? Lain-lain nga mga problema igsoon ang masugatan nimo kada adlaw. Nagsaad ang Ginoo, ayaw kahadlok. Dili ta mahadlok kay unsa man nakadako sa imong problema, kinahanglan nga musalig lang ta mutuo sa Ginoo. Nga naman, sulbaron sa Ginoo. He will always make a way para atong problema may naay solusyon, naay kasulbaran. Amen. Masakitan ta, i-comfort ni Lord, no? Tanan natong masugatan igsoon ang Ginoo, di siya mo pasagad nato, ingon siya, ayaw kamo kahadlok. Ayaw kamo pagpanik, no? Ayaw problemahan yung problema kaya kung inyong amahan mo atiman kaninyo. Amen. Di ta ngay maproblema, di ta ngay mahadlok. Kaya nga naman, igsoon, dagang mga Kristohanon karon nga nangahadlok pa. Dagang mag-message na kung anong kay bao ko. Pilagon mo kabuok more than 100. Usahay mo message na, usahay 200 mo message na ko, ani nga page, igsoon. Pastor, mauni na, usahay angay na kumbuhaton, puro problema. Actually, igsoon, mauni akong insulti ninyo. Mauni akong insulti ninyo, igsoon. The more we mention our problems, murag atong gidayag ang problema. Kabantay mo, murag ang atong gi-glorify, ang gi-magnify, gi-worship, ang problema. So karon igsoon, mao ni ang panahon, atong i-usbon, bitaw, i-divert ba? No? Instead nga, magsigitag mention sa atong problema, magsigitag hisgot sa atong problema, ang atong hisgotan, Lord, no? Ang problema na to, atong istoryan, ikaw problema, ikaw utanga ka nga dako, kayo ka, mas dako akong Ginoo. Ikaw, mauni, grabe pagkakabadlungon doon, ikaw banaha ka, ikaw, pero ang Ginoo mo, bago ni murag something, bitaw, murag imong i-counter ang problema. Istoryahi ang imong problema, nga na Ginoo nga milagroso, nga na Ginoo nga mo sulbad sa imong problema. Karon man gud, bisan Kristohanon, kay bawo nas kamaton, sig mention sila problema, wala kay kwarta, wala kay bugas, wala sundaan, wala kay bawo kung say, kung gaston, sunod mga adlaw, puro problema. Abi yung mention, the more we mention, or the more we pronounce our problems, igsoon, the more na to gipakatawa ang yawa kana sige maproblema ka, no? Apan sa dihang imong istoryahon imong problema nga naay Ginoo nga dako ug ning saad siya sa Isaias 41:10 nga di ko niya pasagdan
kay siya magauban kanako. Amen. Saad ni Ginoo, dili ni saad di Isaias, no? Gikan ni Isaias na si Isaias ang nag-deliver pero gikan sa Ginoo. Unsa man na pastor? Nga ayaw kamo kadlo kay mag-uban ako kanimo, ayaw kamo kabalaka. Kay ako mao ang imong Dios. Unsa man atong gikabalakan now? As of now, right now, at this moment. Unsa may gikabalakan nimo? Nabalaka ka kay wa kay kabayad sa imong utang, nabalaka ka sa imong kanon matag adlaw, uban siguro nabalaka ka kay imong anak na sa prisuhan or moabot man ni sa prisuhan nga video, nabalaka ka kay naa mo sa sulod sa silda ang pulong sa Ginoo kupti sa ligi. Ayaw ka hadlok, ayaw ka balaka, di tangay mabalaka. Kay ang Ginoo nakakita sa itong sitwasyon. Walay mga naitabo sa itong kinabuhi igsoon nga si Lord dili aware. Everything that happens in our lives, si Lord detalyado na sa Ginoo. Kung ning saad siya kanimo, nga dili taangay mabalaka, dili taangay mahadlok. Kay siya mag-uban ka nato. No? Sige ngon niya dire. Ako naman kuning gibalik-balik. No? Kay kaning word nga mag-uban si Lord nato, dili lang kay ubanan ta. Nya wa siya himuon. Tanawa, mag-uban. Siya ang atong langit ng amahan. Dalhon gali kanya sa dapit, ngangit-ngit kayo. Ingom siya mag-uban ka nato. Dili na po pasabot nga mag-uban siya. Manginanaw ra na siya nato. Mag-uban si Lord, kay iyang giubanan, iyang gibantayan atong mga problema. Kay bawo siya sa atong pitaka, nga wala sud ang ato ang ATM, wala sud, atong GCash, wala sud, tanan, dagan, mga problema na to aware si Lord. Ug dili lang simple mag-uban siya, kay tanawon ta, mag-uban siya, aron tabangan ta, mag-uban siya, aron solbaro niya ang atong problema, mag-uban siya, tungod kay unsa may atong gitubang mga challenge, mga hagit, igsoon, siya na'y bahala. Ana mga igsoon, iyan ang husayon, iyan ang tagaag solusyon, tagaag kasulbaran. Ngayon siya, ligunon og tabangan ko ikaw, panalipdan og luwason. Ay word nga panalipdan. No? So safety ta. Kung nakas ginuig son safety ta, panalipdan ta sa mga katalagman, balatian tanan-tanan nga mga atake sa yawa. Dipinsahan ta sa ginuig son panalipdan ta niya. Nya kani pong word nga ligunon ta niya sa panahon nga maluya ta. Wa man sila yung makaluya na to igsoon. Of course, mga dagko na kayong problema, labi na problema sa pamilya mo na pinakausay, pinakabugat nato. Pero si Lord kabalo anak. Mao na ningon siya, ligunon ko ikaw. Amen. Sa panahon nga naatay problema, ligunon ta sa Ginoo. It means i-comfort ta ni Lord. Madagma ta agakon ta ni Lord aron magpadayon sa journey, padayon sa itong pagpangalagad sa Ginoo. In other words, ang mubo wala tay angay kaproblemahan. Wala tay angay kabalakan. Kay dita niya pasagdan. Now the question is, unsa po'y angay na tumbuhaton lagi? Unsay angay na tumbuhaton nga maepektibo ning pulong sa Ginoo? Unsay angay na tumbuhaton aron dita niya pasagdan, dita niya biyaan, dita niya talikdan, iyang solusyonan atong mga problema? Unsa po'y atong buhaton? Kinsa po ng mga tawhana igsoon nga tabangan sa Ginoo? Kinsa po ng mga tawhana ang panalipdan sa Ginoo? Kinsa po ng tawhana ang ligunon, proteksyonan? No? Tagbuon ang panginahanglan sa Ginoo. Kinsa na sila? Darapod. Ingon si David mga igsoon, Salmo 37, 39 hangtod sa 40. Salmo 37, 39 hangtod sa 40. Ingon si Haring David, ang kaluwasan sa mga matarong. Again, matarong. Again, matarong. Ang kaluwasan sa mga matarong nagikan sa Ginoo, siya ang nagtabang kanila panahon sa kalisdanan. Tabangan sila sa Ginoo og luwason gikan sa mga dautan kay sila mudangupan kaniya. Pero naay word ring nga matarong. Kinahanglan day magkinabuhi utang matarong. Unsa man ang matarong? Ang matarong igsoon ato pag yuning palapdang. Ang matarong mao nang mga tao nga naglakaw subay sa kabubuton sa Ginoo. Ang matarong mao nang mga anak sa Ginoo nga nagkinabuhing balaan. Mao nay mga Kristohanon nga wala na mi compromise sa kalibutan. Kung dili naglakaw sa pagkabalaan, naglakaw kanunay uyon sa sugo, uyon sa plano ug kabubuton sa Ginoo. Mao nay mga taong matarong ug mao nay kandidato nga tagbuon sa Ginoo ilang panginahanglan. Mao nay kandidato nga proteksyonan sa Ginoo. Mao nay kandidato igsuon nga tabangan sa Ginoo. Panalipdan again sa ilang mga kaaway, again sa lain-laing mga atake sa yawa igsuon. Kana kung matarong ta, kana kung nagkinabuhi ta nga subay uyon sa kabubuton sa Ginoo. Pero kung nagkinabuhi po tang dautan, kay bawat ang atong himo di maayo. Natay gidesisyon nga wa malipay si Lord, kay wa na-align sa kabubuton sa Ginoo. Then masangit ta ana igsuon. Kay ang tabangan man daw sa Ginoo, ang panalipdan sa Ginoo.
Ang katumang nagkinabuhing matarong. Ang katumang mga tao nga naay kahadlok sa Ginoo. Katong mga tao mga igsoon nga ni undang na sa binuhatang dautan. Katong mga tao igsoon nga matinud-anon, masinugtanon sa Ginoo. Mao na iyang tabangan. Mao iyang bantayan. Mao iyang panalipdan. So igsoon akong encourage kanyo this morning for us para tabangan gito sa Ginoo. For us para ang favor ni Lord, iyang blessing, iyang protection, iyang mga pabor igsoon automatic na to. Magkinabuhi ta nga subay pod sa kabubuton. Sige, di ta magbuot-buot. Usahay mga igsoon kita labi na daghan na bitong na mahuan. Na nata experience igsoon. Mao na nga magbuot ta kun sa itong buhaton mura mag-bright patas Ginoo. Mao na hinungdan palpak atong unahan, way tabang sa Ginoo, way pabor sa Ginoo. Ngano man, inagsalig man ta sa tong utok nga kamaota. Yes, mature ta pero timan niyang perpekto lamang ang Ginoo. So dapat adto ta magsalig sa Ginoo ug ang tanan natong desisyon kinahanglan ni subay sa kabubuton sa Ginoo. Dili kay ato-ato ra. Kinahanglan tong plano naka-align sa pulong sa Ginoo. Kay kung nga natong buhaton igsoon, everything we do, no? Tanan natong mga desisyon igsoon nakapaymaya sa Ginoo. Sigurado nga ang atong mga buhaton panalanginan sa Ginoo. The truth is this, dili paboran sa Ginoo ang atong mga desisyon kung sukwahi ni sa iyang kabubuton. Pero ang atong mga desisyon, atong mga plano, ni-align or nagsubay sa kabubuton sa Ginoo, panalanginan sa Ginoo, ang buhat sa imong kamot. Nga naman, na-align man. Pero kung kita lang magbuot-buot, wa na to gitugutan ng Ginoo manghilabot. Sigurado atong ugma magkagubot. Apan kung atong tugutan ang iyang pagbuot, naagi tay hayag nga ugma mapaabot. Nga na ra na igsoon. Amen. Mo na igsoon this morning, I want to encourage everyone, to all of the viewers right now nga. Kung gusto ta igsoon nga atong mga problema at imanon ta sa Ginoo, atong mga kalisdanan di ta niya pasagdan, tanan atong problema yang solusyonan, magkinabuhi sad ta nga nagsubay sa iyang kabubuton. Maglakaw sad ta sa pagkamatarong. Maglakaw ta nga ang tanan atong pagabuhaton na himaya ang Ginoo. Di ta magbuot-buot og mga desisyon, himo-himo og action nga wa nalipay ang Ginoo. Kay bisag kapila pa ta mo claim aning promise ni Lord sa Isaiah 41:10 igsoon. Nga Ginoo ingon man ka nga ikaw magbantay ka namo nga imo yung panilipno. Way effect nga naman kung nagkinabuhi ka wa nalipay ang Ginoo. Parera ko na nato ako amahan ko. Ana atong anak igsoon badlungon kayo. Gahi kay go. Di ba? Ganahan ba ta mo hatag og pabor? No? Ato bang i-grant iyang request nga papaliti ko ngani nga gahi kay kag-o nga na ba? No? Dili na to. How much more si Lord? Mao na nga para malipay ang atong langitnong amahan igsoon. Malipay siya o ganahan siya mo tagbos tong panginahanglan o ganahan siya mo atiman na itong di ta niya pasagdan, di ta niya biyaan. Magkinabuhi sad ta nga subay sa iyang kabubuton o subay sa iyang plano igsoon. Amen? Magkinabuhi ta nga wa ming sukwahi sa pulong sa Ginoo. Di kay mo justify ta okay ra ni uno. Ayaw. Once gali ning supak na sa balaang kasulatan, ning supak sad ka, wa na ka na-align sa kabubuton sa Ginoo. Once gani imong plano ning gawas na sa bersikulo. Wa na ka nagsubay, mao na nga mapalpak ka, way pabor, mag-struggle ka, maglipog ka. Antod maluya lang ka sa pagpangalagad sa inyo. Ano man, wrong choice, wrong decision. Apan kung imong buhaton igsoon, imong desisyon nga paghimuon, na-align ning sibo ning subay sa plano sa Ginoo. Din hanay kaayo. Tanan imong panginahanglan tagbuon sa Ginoo. Hanay sa tanang hanay igsoon. Ano man, Ginoo man, pamaagi man sa Ginoo. Pero kung pamaagi nimo, palpak, disappoint ka, sayang-sayang ang effort nimo. Again, igsoon once magsubay tas kabubuton sa Ginoo yang saad mao ni. Isaiah 41:10 katilami ang saada igsoon. Di ta ngay mahadlok na. Oh, para sa mga nagsubay sa kabubuton sa Ginoo, na kinabuhing matarong, kinabuhing balaan, na kinabuhing uyon sa iyang plano, unsay gingon sa Ginoo, ayaw kamo kahadlok. Kay mag-uban ako kaninyo. Ayaw kamo kabalaka sa inyong utang nga dagko kayo. Kay ang Ginoo ray bahala. He's Jehovah Jireh, the Lord our great provider. No? Kaya niya mangita og mga pamaagi igsoon, magahikap, magagamit og tao para tagbo nimong panginahanglan. Remember mga igsoon unsay nahitabo ni propeta Elias igsoon. Di ba? Ang uwak gigamit sa Ginoo para pakanon siya, para makasurvive siya. Uwak ha, di magtotoo. Pero gigamit sa Ginoo ingana si Lord kagamhanan. Once siya mulihok, mangitag pamaagi, bisan ang mga imposible, kaya niya himuon, no? Munang ayaw kabalaka, basta lang magsubay ka sa plano sa Ginoo.
Basta lang nakay kahadlok sa Ginoo, nakay naglakaw ka nga nagsubay, naguyon sa kabubuton sa Ginoo, di ka ngay mahadlok nganuman, di ka ngay mabalaka. Ingon re ang saad sa Ginoo kay ako mao ang imong Dios. Ligunon og tabangan ko ikaw, panalipdan og luwason. Wow. In other words, mga igsoon, secured kay ta sa Ginoo. Natay kasiguraduhan kana kung naglakaw ta sa pagkabalaan. Naglakaw ta nga subay sa kabubuton sa Ginoo. Naay pabor sa Ginoo. Naay iyang grasya, panalangin, proteksyon, mag-uban-uban nato kanuna in everything we do. Or in other words, tanang buhat sa tong kamot, panalanginan sa Ginoo igsoon. I-bless ni Lord, paboran ni Lord atong mga plano, atong desisyon kay ang atong desisyon, atong gibuhat kanunay man naka-align sa iyang kabubuton, sa iyang gusto, kanunay man isibo man ni sa iyang plano. Amen. So, to all of the viewers right now, wala ko kay balo kung unsa yung mga giatubang karon, unsa ang inyong struggle this time, mga battles ninyo, pero ako mong gi-encourage this morning igsoon. Paglakaw lang nga nagsubay sa kabubuton sa Ginoo. Paglakaw nga matinud-anon sa Ginoo. Paglakaw nga masinugtanon sa pulong sa Ginoo. Kay unsa man imong giatubang karon igsoon, solbaron na sa Ginoo. Unsa man imong giatubang karon mga hagit bugat na kayo, solbaron sa Ginoo. Nay pamaagi si Lord. Nahutdan man kag paagi, pero si Lord dili na mahutdan siya pamaagi igsoon. Solbaron ug solbaron niya ang imong giatubang karon. So again, paglakaw lang nga kanunay nagsubay sa kabubuton sa Ginoo. Pagamit sa Ginoo. Labi na kung nay nagtanaw din gitawag ka sa Ginoo, pagamit. Na diha ang pabor na ang blessing sa imong calling, no? Pagamit sa Ginoo, pangalagad nga seryoso. Pangalagad igsoon nga kanang klaruha imong relasyon sa Ginoo. Kay naa diha ang kamot sa Ginoo, naa diha ang milagroso nga kamot sa Ginoo, naa diha ang pabor, naa diha ang grasya, panalangin, naa diha ang kaybulungang butang, naa diha ang breakthrough, naa diha ang promised land. Imo na siyang matagamtaman. Once we walk kanabitawng maglakaw ta sa pagkamatarong, pagkabalaan ay kadlok sa Ginoo, maglakaw ta nga nauyon jud kanunay sa kabubuton sa Ginoo. Na kana bitaw maglakaw ta kung unsa atong tawag sa Ginoo. Kana na diha ang pabor sa Ginoo igso. Di ta niya pasagdan, di ta ngay mabalaka, di ta ngay mahadlok kay tanan natong giatubang siya nay bahala. Amen. Ingana ka kapinangga sa Ginoo igso. So sa kagamay pahinumdum ka this morning, again, igsoon di ta ngay mabalaka. As long as kay bawo ka sa imong standing karon nga naa ka sa Ginoo, matinud-anon ka. Pero kung dishonest ka, kay naman ang Holy Spirit ikondiktar man ka, ano bakakon bitaw? Na may mga bakakon, ako prangka ko, bakakon kay ba? Nga paas pagkaron ingnon, di kinahanglan Ginoo na. Kontra sa Ginoo nang tigpakaron ingnon, mo nang way blessing, way pabor. Pero kung mo angkon tas tinuod, igsoon. Nya magpuyo ta nga honest ni Lord, then automatic iyang favor, iyang blessing, ang iyang grasya, mga kahibulungang butang, breakthrough, katubagan sa imong pag-ampo, granted na. Why? Honest man ta, naglakaw man ta nga subay sa plano sa Ginoo. Amen? Ingana ang saad sa Ginoo kanindot. Ligunon ta niya, tabangan ta niya, tagbuon tong Panginoon. Dili ta niya pasagdan, dili ta niya biyaan, bantayan ta. Wow, di pinsahan ta. Kung sa itong mga kaaway, so safety kay ta. No? 101% safety. Secured kung nakaskamot sa Ginoo. O sigurado nga hayag nga ugma nga imong gipangandoy. Makabot na nimo. Basta padayon lang ka nga maglakaw nga nagsubay ha sa kabubuton sa Ginoo. Now, pastor, kung saan akong pagkibaw, pastor, nga naglakaw ko subay sa kabubuton sa Ginoo. Mailan na nimo maigsoon kay imong mga desisyon, imong mga plano, imong kahimtang karon ning sibo sad na sa pulong sa Ginoo. Kay mao man ni nga to ang mura og mo confirm nga atong gibuhat na uyon sa kabubuton sa Ginoo once ning sibo ni sa pulong sa Ginoo. Pero kung ning gawas ni sa pulong sa Ginoo imong plano ug desisyon ning sukwahi ni, ayon lang ka surprise nga mag-struggle ka. No? Maglibog ka. Yan man. Wa man diha ang kabubuton sa Ginoo igsoon. Ning sukwahi ing gawas naman ta. Apan sigurado igsoon, the more we walk kana bitong the more we obey God, kana bitong tinud-anay gyud ta nga masinugtanon gyud sa Ginoo. Nagsubay sa iyang kabubuton kanunay ang ato ang plano, desisyon, atong pagkinabuhi, ang atong lifestyle na himaya si Lord sigurado.
nga ang tanan nga imong atubangon tagaan niyag solusyon igsoon. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for your message, for your presence. Right now, I pray to all of the viewers right now, Lord God, unsa may lang giatubang karon, Lord. All I can say is, tabangi sila nga mahimong matinud-anon nimo. Tabangi sila nga mahimong masinugtanon, mahinadloko nimo. Kay diha sa pagkamasinugtanon, naagyo diha ang panalangin. Na diha ang katubagan, kasulbaran sa among problema. Kay bisag kung sao na mughangyo kanimo, magludluhod pa mi Ginoo, magpuasa pa mi 40 ka adlaw. Kung di mi matinud-anon nimo, sayang ang among effort. Pero kung sa dihang magpuyo mi nga matinud-anon, mahinadloko nimo Ginoo, mulikay sa pagka-dishonest, Lord, sigurado nga naagid ang katubagan sa among pag-ampo. So Lord God, right now again I pray to all of the viewers nga himo aming matinud-anon Ginoo. Himo aming mahinadlokon kanimo. In everything we do, Lord God, we pray, I pray nga ngamong buhaton musibo kanunay sa imong kabubuton. Kay naa di ang panalangin. So Lord God, again I pray, i-bless ang tanang viewers karon, tagai og paglaom ang ilang kasing-kasing karon, ibutang ang paglaom Ginoo. If ever there's anyone who are watching this time nga nasa sa mga kabalaka, problema, Lord God, ibutang ang mensahe sa paglaom. Nga sa diyang mutuo minimo musalig na ay kasiguraduhan, na ay paglaom, na ay maanindot nga bangaw, luyo sa mga dagkong unos. I-bless sila, Lord God. I pray sa ilang mga sitwasyon karon, Lord God, to all of the viewers na ay mga problema, mamuhat ka, Ginoo, ipakita, Ginoo, ang imuhang milagro, imong pagkamilagroso, imong pamatud-an sa ilang sitwasyon karon, Lord God. Unsa man ilang problema Ginoo, way matago nimo. Unsa man lang gitubang karon nga nag-struggle, naglibog sila, way matago nimo. Dayag tanan nimo. Lord God, mamuhat ka sa ilang sitwasyon. Tabangi itong gusto na mugawas sa mga makadaot nga bisyo Ginoo. Gusto makabato ng ginudanay kabag-uhan, Lord, i-grant, Lord God. Tabangi, tagay kaalam unsa ang ngayong buhaton Ginoo. In Jesus name. Tagay kaisog sa pagbuhi, pagtalikod sa mga butang nga wa ka nalipay Ginoo. Ito mga nanginanglag kaluwasan, silang tibok pamilya, silang banay, kaliwat, Lord God, I declare salvation in Jesus' name. And also, Father God, katong nanginanglan o financial. May problema karon, mga utang, unsay lang giatubang karon, Lord, mamuhat ka. Ipakita ang imong pagka Jehovah Jireh, nga great provider ka, Lord God, sa tanan namong gipanginahanglan. Ug sa tanan nga mga dughang samaran, i-comfort, ayuha, Lord God. Sa mga naa sa balatian nga physical, Lord God, we declare healing in the mighty name of Jesus. Ay kayuhan sa balatian, sa physical and sa emotional, Lord God, in Jesus' name. All in all, thank you for the victory, Lord God. This time, we claim the victory. We claim the miracles that come from you. Mga favor, gikan nimo, Lord. Ang giangkon, ang tanang panalangin, gikan kanimo. Among giangkon, kiniuban sa dakong pagtuo. And himo lamang ning angayan, Ginoo. Kapiyalan, takos sa blessing. Kaya mong ibukbo ka na mo, kay nasayod mi. Nagitanaw nimo una among kasing-kasing before nimo mi panalanginan. So again, Lord God, himo aming kapiyalan. Among giangkon ang dakong milagro kadaugan kay bulungang butang nga gikan kanimo. Mao kini among pag-ampo Amahan, among kini pangayo gipasalamatan sa pangalan ni Jesus nga mo among bugtong ug personal nga manluluwas. Amen ug amen. Tagay og tubig nak atuan na. Atuan ni tubig lab. Lab. Tanawa sa lab. Okay, klaro ibalik na. So that's all for this morning mga igsoon. See you again next time. Makauli na si Rocco Bohol. And salamat no. Again, sa katong wala makabalo sa itong YouTube channel na adi ang caption sa ang link sa atong caption, pwede na ninyo i-click. Dalhon mo diya mabungahong Kristohanon. Unya pray-rang subscribe na. Thank you de kay sa mga subscriber ani nga page no. Salamat kayo unya mga followers, new followers. I want to encourage everyone to invite your friends to follow our page para ma-blessed sila. Shout out PD Boy Akulab. Shout out sa kong asawa pastor nga naa sa balay kanunay nagtanaw sa imong wali. Si Melanie Baloka. Okay. From Ikulan, Davao. Naidak Ikulan lab? Davao City. Okay. Ha? Terminal ko na dapit brad sa mga bus nga dagko. Thank you, brother. Igsoong Kenneth o Elisa Basilio from Middle East na. Kasi Middle East ba, brad? Thank you sa one of our subscriber. Okay? So, daghang salamat mga igsoon. Himaya og dungo kung ibalik sa tumbuhi nga Diyos. Praise God. So, makita ta balik unya siguro maabot ko sa balay. Or ugma ba. Depende, igsoon. Basta, kabalo naman, basta na ako opportunity, I will always grab it para maka-live ka.
Akong pagampo kanunay igsoon karong adlaw. Naamos mayong kahimtang kanunay. Ubanan mo sa Ginoo, proteksyonan mo, paboran mo sa Ginoo tanang buhat sa inyong kamot ipanalanginan sa Ginoo. Amen. So, again, salamat mga subscribers. Thank you kayo, no? Followers. Salamat kayo mga igsoon. Ang Dios magapanalangin ka natong tanan. Og again, himaya og dungog kung ibalik sa tumbuhi nga Dios. Keep safe everyone. Ampo, ampe, nga bante. Og lahutay bisag LGBT, lahutay gihapon bisag tungason. Okay? LGBT. Unsa to? Lahutay gihapon bisag tungason. Kay ang pagpangalagad sa Ginoo igsoon mura tang nagsaka og Mount Everest bitaw. Nga lisod kay ang problema pero lahutay ta uban sa grasya sa Ginoo. Kay matod pas bala ang kasulatan, ang mulahutay may maluwas. Amen. So, God bless everyone. Shout out Brother Jomar Corsiga, magsige jud message nako. Shout out pastor sa Hoa friends si Iber auditor nga naa karon sa Davao. Okay. God bless everyone again. Keep safe. To God be all the glory.